and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Ma'am, dili mo sa tunga uban sa imong bana ug sa mga ninong ninang para sa picture taking ba? Sige. Hi naman to si Jerry. Abigail. Andy. Hi. Ako'y gugos ni Baby Be. Ha? Siyang daddy, ma'am. Diha ka sa imong right, sa iyang right side, sir. Diha ka. Ako nga man. Ah. Busa diha sa sluyo. Jerry ka. May kitubag lang kung makadiyot sa cellphone. May mo proxy na nako. Miss Baby. Ako'y kugos kong anak. Jerry. Babe? Niya. Babe? Ay, dali ako ni mong nagaduol din eh. Ali, tapatan ninyo ni Lola. Dire ko sa imahang kilid, Abi. Okay, dire mo, dire. Ready? Na ba ang tanang ninang ug ninong? Ready? Okay. In 1, 2, 3. Wait! Fabi! Babs! Hey! Ni Aka! Yes! I thought you would make it. Of course. I won't miss this day. Abi, hi! Babs. Dili makumpleto ang picture sa bunyag kunwa ang usa kaninang no. Milupad pa ko gikan sa States aron lang makaabot sa bunyag ning akong kinugos. Okay, sige na. Picture na ta. Mukugos sab ko unya ha. Picture me sa gwapa na akong inanak. Isa ka ko ng batas taas. Aron magkapahuay og tarong. Mubiyaw na ko. Pasagdan ko na sila sa Abigail nga magtabi. Ubad nila ni Dana ang Phoebe. Si Phoebe. Kadak ko na siyang kausaban sukad sa iyang pagpalayo. Ang iyang barog. Ang iyang sinultihan. Wala gani siya halos butagan na ko kaganina. Igor siyang miyango. Ingon sa napagguhan ko. But it's better this way. Sa ingon niya na, may mo patingaling nga magkahiga nami. Or may mong kaswalang. Ug dili na magkunahuna nga tingalig sa mukon ko niya og si Abi. Isa ka na naks, baby. Pero mubalik ko na yun. Di mahimong gabiyaan ko og tugay si Abi. Uban nga ng Andy. Bisan pa man kung na ang iyang mahikala. Dong, Oh, Lo? imong isa ka ang bata sa inyong kwarto. Oh, Lo. Aron makapahuway tarong. Kung gusto ka, ako na'y bantay niya dito sa inyong lawag. Aron na, makakanaog kag balik tayo. Oh, no. It's okay. Aron sab kun buhilak ang bata na ako nga makabantay. Labing siguro, dili mo makabati sa kasaba karon din sa silo. Sige, Lo. Salamat. Anala, sige. Una na mo, musunod ako. Maghunaw una kog tarong ug magilis. Aron makakugos ko unya sa bata kung ugaling muhilak man. Sige, Lo. Niya na paingon si Jarek. May balik na siya. Nga sa ato pa, iyan ang gibilin ang bata silang lawak nga natuog. Kun mo, makahigayon ako sa pagduol sa akong anak. Sakon ko siya sa ilang lawak. Miduol siya sa iyang mga kaila. Mubiyan ako. Samtang nalingaw po usap sila si Dana o tabi. Milingi si Dina din ako. Sinyasan ko siya nga magsiyaron ako.
Mitando na siya. Magdali ko. Oh my! Abi kinakog dili na ko makaabot ninyo sa simbahan. Kaya na-delay ang akong flight. May nalagani ka maayo ang driver sa taxi nga akong gisakyan. I told him nga dublihon nako ang akong bayad if I will make it on time. Wa ka pa gyud mausap, Febs. And so, it's been a while. Kumusta naman mo? I mean, ikaw, Abigail, kumusta ang kinabuhi nga may banner na? Hmm? And you, Dana, kumusta naman si Andy? May plano na ba mo nga magpakasal? Of course. Pero dili pa karon. Gusto ko nga mamahimo ng successful nga engineer si Andy sa dili pa mi magpakasal. It's his dream. Og dili ko gustong pugnan kini. Wow! Butan ka gyud gihapon, Dance. O gusto na sa hinungdan ko nga nung na in love na ko si Andy. Dili lang kay puutan ko. Honest pa gyud. Dili ba, Abigail? Ha? Oo, oy. Nakaila kaayo ko nimo, Dana. Nahibaw ko kung unsa ka kabuutan o kamatinud-anon. Actually, may wa ka pa mahibaw imahitungod na ko, Abi. Ha? Oh, really? May wa pa ba di ay may mahibaw mahitungod nimo, Dance? Naa pa. Wa pa mamasayod nga usa ko kapitin. What? What? Bitin ka? That's interesting. Kay sud sa pila nakatuig nag-uban ta? Wa mi nakita nga ingon anak ka day na. And now you're saying bitin ka? Yeah. Bitin ko. Kausay bite. Hey! Unsa ka na, Dance? Kalit pala ko ni magikuptan ang kamot ni Abby. Ano man na? Wa lang. I'm just saying that I have fangs and I bite. Dana. Dana, enough. Nagluspa nagsugod si Abby, oh. Ikaw, gid, no? Uy, gusto na sa imong pakurat ni Abigail. Maghisgot na lang ta sa mga naitabo ninyo, guys, while I was absent. So tell me. Niagin lagi din ang bata. Now si baby suit siyang kuna. Natug. Kagwapas akong anak na tanawon. Parehas kagit kagwapas imong mama. Sama ni Abi. Bura ka sa bug, anghel nga tanawon kung matuog. Pakugusa ko nimo anak ha. Ayaw na pagmata. Tagbawon ko una nga kung kaugalingon sa pagkakus nimo. Jera, anak ko. Naunsa ba, oy? Naglain mahinuog kalit ang akong tiyan. Tingaling nakabiya na ron si Dong Jeric sa lang kwarto. Ug ang akong apo na lang ang naadid to. Tingaling mihilak na ron. Kasaba rabas gawas. Di yun mabatian ang hilak sa bata. Magdali ko. I hope nastoryahan na nato next time ang may tungod sa gay propose ko ni mo, Jeric. Nga expansion sa laing nasod. Karon nga humana ang bunyag sa imong anak. Yes.
We will talk about that sa sunod higayon, Mr. Hernandez. Luwa siyang di siya ang namutangan. Siya ang namutangan kagania nga lamisa. Dili layo sa lamisa kakaninan nila ni Abigail. Hain ba siya? Wasab siya uban nila ni Abi. Hain ba siya paingon? So, should I be clearing my skid? Aron kung may higayon ka, kasulti na dayon ta. Shit. Lain nga kong kibati na. Ngawa na ko makita si Andy sa palibot. Jeric? Oh, may baraw ka. O pag mo tubaga sa akong gisulti. Oh, excuse na. May ato na ko kriyot. Balik kong tamo din Mr. Hernandez. Excuse me. Okay, take your time. Magpaabot lang ko. Ano bang kalit bang kong kikupaan? Wagit siya makamata nga akong kikugos. Nakauyon ka sa pagkugos ni Papa ni mo, baby? Kanindot nga, di ka nabuhian, anak. Dini ka na lang unta sa akong mga bukton kanunay. Ako na magsigi kugos ni mo. Uban si mong mama dito sa tong Pinoy-anan. Someday, mahitabo raw niya na, anak. Hatagan ko unya gihapon o katumanan ang among mga pangandoy kaniadto ni mama ni mo. Usa ka malipayong pamilya. Ikaw, ako, og si mama ni mo. Patuguran ka unya na ako og dako nga bahay. Kompleto sa tanan. Aron wa na mo'y pangitaon pa. I love you, anak. Anak ta ka, Jera. Ako ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!